Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Perlas sa bukid. Kauna! Samtang init pa na. Kinida. Mumuta ko na nila. Mga tulan nga bukog. Namiyag bahon eh. Oh, espesyal yun ka ng bukoga. Miyambit ka bukog sa ato silingan na mangihaw o baboy la. Ay, wow. Oy, kay mahal na kayo si Imok o kilo sa baboy. Ang di mo na ganigit ka ng bukog la. Ngayon magilatan la. Sa minteryo. Sana magala. Naungo na ka. Ay, amaw. Joke na tong ako. Wala sa boy. Ay, taon pag kumidya o pagkaon lang ha. Ganagi kumakaon lang. Oy, ganda. Ayaw, nag-ipagluwa. Oy, tanawan na sagod ng akong gilatan. Oo, awa. Ay. Naitiil sa baboy, oh. Baboy. Baboy na. Mutu o Hindi matsagkadayon. mo ko naungo na ka. Kunya, ang habwa ka dito sa misteryo, bagong lubong. Oo, pwede man sa natong suwayan. Ay, uda, gini mo lang eh. Saan naman ka eh? Gusto kang makaon ko, di ko sukan lang ko. Nakaon diya, oy. Kikita ng tiil sa baboy. Ang lagi. Oh, Ang bibi, karungot na ni bi. Kini, Oo. kini. Niyarang tis baboy, kini. Kaon ako eh. Gibuhat. Oy, isa na imong gibuhat diya. Oo. Ayaw Ayaw nag-ukaya ng tiil sa tao diya sa ilawom. Ha, kay ako na. Wala na ba eh? Pas mo, magaling mo lang. Titi ko no. Ano napuntam ko ni apuhan na brangan? Ay, agoy. Di ba kagamutagda na ning lola, no? Hayag naman di ay. Buntag na. Hain man sa nanay. Wala naman siya diha sa iyang higdaanan. Nay? Nay! Oh, hala. Naon sa marong mga manok? Kinsa man sa brong abot? Oh, Elmo? Ikaw din na? Oh, uy! Naalagay ka diha sa payag. Nikay. Nanglaya sa sila diha. Oh, Pasagdi na sila diha. Nga ikaw, haki sa bagadong. Anong nasa bagadiri sa mo? Kwan, may sabot magud mi si Nikay, Noy. Kung sa inyo sabot, ha? Imo ng tabanong bayana? Ha? Hmm? Uy, Noy! Naunsa pa ka, Noy? Wala. Ay, katol! Ah. Katol! Wala, naunsa na siya. Noon sa ram sa Ay! nastatay. Ay! Nagkirig naman sa Tabang! katol. Mga langit! Katula, oy! Uy, Noy! Naunsa ka, Noy? Ay, agoy! Wala, Agoy! di pangatlan ka. Ay! Maugin ang ako nakita ni Tatay Andoy sa kundam ko. Agoy! Ay, patambas ako! Patambas ako! Hoy! Hoy, ikaw! Ah. Tabanan na ba yan, ha? Ha? Tabanan na! Kaya maunay, ay nakaingon nga, wa na ko'y asawa! Agoy! Agoy! Uy. Ay, katul! Nikay? Uy! Nahibaw ko. Nahibong ka ko nga nung ni ako sa payag. Unya, si Tatay Andoy na asabay. Milayas mi. Nga naman to sa tatay ni mo. Ayaw na tugtagda. Gikagidra to.
Mao ba? Miyani ko kay gusto lang ko nga mupaybaw nimo. Nga karong Domingo ta manghatag sa mga tsokolit nga akong daha sa mga bata. Aw, sige. Tabangan ti ka. Mananghid ko ni nanay. Okay, sige. Oh, hala. Sorry ha nga dili ko makaatiman nimo. Kay nagkagubot mo gud ang mga manok. Natingali nakasaka nga bitin sa pugaran. Sige. Di na lang ta ka langanon ha. Ados ako. Sige. Nausa man ni mga manok ko eh. Gwapo na ko. Mamata ko. Ang ipon, puti na kayo. Wow. Amoy fresh na akong ginhawa. Ayun na ba ka? Manong kag pinaakay ron. Sam na lola. Kato sa panugtog di lang. Ay, barog na kagkalit diya. O asa man lagi ka nga pilit magkay kag hinapay. Oh, ulitaw mo ning apo mo. Mangita og imong apo sa tuhod. Ay, di ko ganahan og apo sa tuhod. Ha? Ganahan kog apo sa tikod. Ikaw lola bawi kay lingaw eh. Ha? Wag pasyente ron. Ako may mong gigatubang ron. Hoy. Hey, ay kog lingaw-lingaw ha. Timan ining akong gisulti nimo. Mahimo kang manguyab ni bisan kinsa sa atong mga silingan. Ayaw lang jud adtong nikay. La, anong di ka gananan ng hikay, ha? Nagwapa na? Ay, Pagyan mo, gwapa ka. Di lagi ko Buwang ganahan. lang ka. Di lagi ko ganahan anang iyang mata. Yung mga mata ba, di ko ganahan na. Gawas pa, lain ka na sa tanan awan ako. Tabang! Ay, Lola Igay! Sige, gusto mo na. Ha? Pagbutang lagbasir, ha, sa gawa sa tong payag, aron laysyo gamay ang imong Lola Igay, pagpalambal ba? tabang! Ha? Pahuay. Ha? Pupuhay yung gano'n mo? Di ko eh. May importante kong lakaw. Ari sa kuskusina, agila. Lilion ako kung kinsang gusto mo rin mo la. Okay? Tumilhanggaw. Hala. Agoy! Hala. Sino yung Andoy mo rin eh? Tambali ko, Lola Igay! Yung sabay tao ka lingkod. Lingkod og tarong, lingkod. Ay, dili ko makalingkod og tarong di. Aw. Di ka kalingkod. Barog og tarong na lang. Barog og tarong. Oh. O, kanus aban ni magsugod ni mong gibata. Ay, akuan, Lola, gabi pa. Ay, padung kong pauli sa amo. Uy. Ano man ni? Nganong ikaw may naigo? Sa hibot mo ipasabot. Akuan ba? Lain magutong akong target. Pero naunsa man ning ikaw may naigo? Uy, hala. Agoy. Usa magkitong na nanurok si mong leo. Ay, mauni ka tol kay Lola. Agoy. Uy, kadangat. Ikaw ginaigo. Saon sa lagay, Lola. Dali kay tambalan ka ka. Ngano mo gini mga manok? Nagagubot man eh. Oh. Hala. Ang himungaan nga akong gipalumlum sa itlog sa pugo. Naggirig-girig. Ha? Hoy! Naunsa man ka? Hay namang itlog sa pugo nga akong gipalumluman nimo, ha? Uy. Naunsa man ni mga itlog nimo? Mitom naman eh. Oh. Ang itlog sa pugo. Naa sa tunga. Sa may nakapasunog sa mga itlog ining himungaan. Kinahanglan nga makadiskarte na kikong nikay. May karibal ba kong gwapo? Tang lisura ba ni? Katong ilmo. Kinahanglan nga may bawon na si nikay. Nga inlabi ko niya. Mag-practice yung daan, we. Nikay, kibaw ba ka nga
sa akong gibati nimo. Mutubag si Nikay. Kay unsa man ay gibati nimo to? Nikay, I love you. Waga ba Linay. Wag ikato itubag Nikay. Nikay, abi nimo, sukad pa sa itong pagkabata? Sukad pa sa mga bata pata? Sukad pa sa mga bata pata? Sus, di ko kasumpay. Anak ko Nikay, abi nimo, Ngano di ay? ang tinuod, Unsay tinuod? love ta ka. Sure ka? Unya, dili ka mahadlok nga sungugon sa eskwelahan. Nga imong uyab, anak og demonyo. Ano may taas mo niya kung... Ano may taas mo ang gisulti ni Nikay sa kong nauna? Ano mo ni? Abi nimo Toto. Pinangga man sa tika. Love man sa tika. Promise. Kay best friend man ta. Napatuyang ginisa sa kong nauna da. Huy! Atubang nako Toto. Uy! Nari ka sa ulo yun, Nikay! Kanina na ako nakakita nimo nga nagtuyok-tuyok ka. Oh! Nagkibot-kibot magali ng bakba nimo. Unya, do na kay gisulti para nako. Nga love ko nimo? Ayaw na tunod na ay. Nagpractice ko drama kay kuhaon kong pag-artista ni Kuya Uji ba? Kana bang atong silingan nga artista? Kana si Bangag sa ilong. Kana siya. Mao na siya. Si Kuya Uji Rakasa. Mao na. Mao ba? O bisay mo na. So, dili to tinuod ang imong gisulti nga love ko nimo? Nagpractice lagi ko. Nagpractice ako. Oh. Mikay? No, sa ka? Mikagin ka. Kay? Bahawa sakop sa mga demonyo. Mga tagaw sa lawas, balik sa imong dagatanan. Si Tatay Andoy, Ano mo rin tatay Andoy na mo? tuwa sa inyo. Gitambalan si mong lola. Ano na ibaw man ka? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!